Praise God, hallelujah. Amen. Atong taga sa makusong mapalapag atong buhi nga Dios. Hallelujah. Takot guys siya nga ato nga alagaran, daigon o pasalamatan tungod kay siya nagahatag naman kanatong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Siya naghatag kanatong bagong kusog ug libre nga hangin nga atong giginhawa sa matag adlaw. Amen. Ikaw ang Dios nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Amen. Hallelujah. Everybody clap your hands. Diyos nga nabuhat sa kalangitan. Ikaw ang Diyos nga nabuhat sa kalibutan. Ikaw ang Diyos nga nabuhat sa tanang may kinabuhi. Aron nga magaday sa imong ngalan. Ikaw ang Diyos nga nagbuhat sa kalangitan. Yes, Lord. Ikaw ang Diyos nga nagbuhat sa kalibutan. Ikaw ang Diyos nga nagbuhat sa tanang may kinabuhi. Aron nga magaday sa imong ngalan. Pagasimbahon, pagasimbahon ka, Diyos nga gamhanan. Diyos nga gamhanan, pagasimbahon ka, pagawitan ka o Diyos. Pag-aawitan, pag-aawitan ka, Diyos nga balaan. Diyos nga balaan, pag-asimbahon ka. Pag-asimbahon ka. Yes, Lord, hallelujah. Ikaw ang Diyos nga nagabuhat, nga nabuhat sa kalangitan. Yes, Lord, ikaw ang Diyos nga nabuhat sa kalibutan. Ikaw ang Diyos nga nabuhat sa tanang may kinabuhi. Aron nga magaday sa imong ngalan. Pagasimbahon, pagasimbahon ka. Yes, hallelujah. Diyos nga gamhanan, pagasimbahon ka. Pag-awitan ka, pag-aawitan, pag-aawitan ka. Diyos nga balaan, Diyos nga balaan, pagasimbahon ka. Pagasimbahon ka, pagasimbahon, pagasimbahon ka. Diyos nga gamhanan, yes Lord. Diyos nga gamhanan, pagasimbahon ka. Pag-awitan ka o Diyos. Pag-aawitan, pag-aawitan ka. Diyos nga balaan, Diyos nga balaan, pagasimbahon ka. Pagasimbahon ka. Yes, hallelujah. Ibayaw takpak. Ipakpak ang imo kamot. Ilugsuin tayaw. Lagi mo pagkanta, pagsinggit, pagmayaw, pagday. Ibayaw, ipakpak. Ibayaw, ipakpak ang imong kamot. Ilugsuin sayaw ang imong tiil. Pagkanta, pagsinggit, pagmayaw, pagday. Kay si Jesus, kay si Jesus, hadol na mo balik. Hari siya sa manang hari, at sa kaharian.
labaw siya sa tanan, ibayaw, ang imong mga kamot, ug iluhod, ang imong mga tuhod, simbahan, ginuman, luluwad sa, kay hadol na ang pabalik niya. Makausapay, bayaw ipakpak, ipakpak ang imong kamot, ilungsoy sayaw ang imong til, pagkanta, pagsinggit, pagmayaw, pagdaig. Bayaw ipakpak ang imong mga kamot, bayaw ipakpak ang imong kamot, ilungsoy sayaw ang imong til, pagkanta, pagsinggit, pagmayaw, pagdaig. Kay Jesus, kay Jesus, adon na mo balik, hari sa kaharian, labaw siya sa tanan, ibayaw, ibayaw, ang imong mga kamot, ug iluhod, ang imong mga tuhod, simbahan, inuman, luluwad sa, kay hadol na pagbalik niya. Ibayaw, ibayaw, ang imong mga kamot, ug iluhod, ang imong mga tuhod, simbahan, ginuman, luluwad sa, kay hadol na ang pagdalik niya. Yes, hallelujah. Amo kayo ibayaw ang among mga kamot, dihagan nimo Dios. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Ikaw kayo datakos kayo nga among saligan, Ginoo. Amo kayo ibayaw ang among mga kamot, dihagan nimo lamang mo Dios. Kay diha kanimo among maangkol, Ginoo. Ang tabang gikan kanimo Dios. Ang imong grasya, kaluyo, pabor, Ginoo, sa matag usa kanamo. Diha lamang namo mabatunan, Ginoo, ang katagbawal sa tibok namong kinabuhi, Ginoo. Ikaw kayo ng Dios, matinud-anon, matinumanon, sa imong saan nga rin sa imong mga katawan, O Dios. Ug dili kayo mapakya sa imong saan. Hallelujah. Ikaw lamang among simbahon, O Dios. Continue to worship the Lord. Dega ang Diyos sa igsoon. Hallelujah. Halaran ka sa tanang panahon, O Diyos. Balaan ka o takot ka sa tanang mga adlaw. Bayawon ko ang ngalan mo, kalipay ko gibago mo. Pinipit ning duhan ko, ihalat ko kanimo. Simbahon ka, O Diyos. Simbahon ka, halaran ka, yes Lord. Ikaw ay namang halaran ng simbahon sa tanang panahon, O Diyos. Takot ka sa tanang mga adlaw.
ka, matinumanon ka. Tumuran sa kinabuhi. Oh Diyos, yes, hallelujah. Ikaw ay natumuran sa kinabuhi, oh Diyos, hallelujah. Sahun ka, halaran ka sa tanang panahon, oh Diyos. Yes, Lord. Naan ka, utapos ka sa tanang mga adlaw. Mayawon ko ang ngalan mo, kalipay kong ibago mo. Pinitik ning duhan ko, ihalad ko kani mo. Jesus, paglaw ka. Jesus, paglaw
katapusan. Hallelujah. Sa tibok namong kinabuhi, O Diyos. Ikaw kayo na mong alagaran, O Diyos. Hallelujah. Kami nagapadayon sa pag-ila, pagtuo kanimo, O Diyos. Ikaw kayo ang tinugdan sa panangbutang. Tagiya sa among mga kinabuhi. Hallelujah. Samtang aduna kami, kusog o kinabuhi, O Diyos. Ikaw kayo na mong alagaran o pasidunggan. Sa tibok namong kinabuhi, tungod kay imo ka ng kalipay, O Diyos. Ang imong mga katawhan, nagapadayon gayud sa pag-ilakan nimo, nga ikaw gayud ang gamhanan nga Dios. Kahibulungan nga Dios, tagiya sa tanang butang. Butang sa langit o butang sa kalibutan. Labi na sa among mga kinabuhi, O Diyos. Ikaw gayud ang tagiya nini, O Diyos. Imo gayud kaming giampinan, giamuma sa matag adlaw Ginoo. Ikaw gayud nagaatiman sa imong mga katawhan. Busa, O Diyos, padayon gayud kami nga magapangalagad kanimo, magadayeg kanimo, ug magapasalamat tungod sa imong gamhanan nga gibuhat nimo sa among kinabuhi. Salamat sa milagro sa kinabuhi nga niya kami karon buhi na nagapangalagad kanimo, O Dios. Hallelujah. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan. Kanimo lamang ang tanang dungog himaya, kadungganan, pagdaig, pagpasalamat. Diya lamang sa gamhanan ug kahibulungan nga pangalan nga mao sa Ginoong Hesus ang tanan magaingon og amen. Amen. Hallelujah. Tanan nato sa makusog nga palakpak atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Dalaygon ka. Nadasig lang tungkol sa tao. Dili na. Na-inspired sila sa tao. Ayaw. Kaya kung inana ganing ato ang ginalantaw lang o tinguha, nga na-inspired lang ka tungkol sa tao, hindi ka mula hutay sa pag-alaga diyan. Amen. Dili na ako mensahe. Mensahe na si Ginoo. Ang mga ginapasidaan ta sa Ginoo, ginapahinumduman ta, aron nga mula hutay ka, ayaw pagtanaw tao nga nadasig lang ta. Tudiya. Amen. Kaya maabot ang panahon, kung kana ang imuhang ginalantaw, di jud ka mula hutay. Di jud ka mula hutay. Ang tao nga di mula hutay, nagkasabot na, wala kanila ang tinuod nga kaluwasan. Amen. Takabalo sa unahan mo, balik ba sila? Pero may ilhan na nato, isa ito'y makabalik. Pag mabalik na gani ang Ginoo niya, wala pa sila kabalik. Kasabot na. Natilig sila tinuod, born again. Amen. Amen. Yan tinuod niya makalahutay ang sa pagbalik sa Ginoo, katulang ang tinuod niya ipag-ubyo sa Ginoo. Amen? Mao kini ang mensahe. Nagapinumdum ka nato nga ikinahanglan ihatag nato ang pinaka-the best kana sa Ginoo. Amen? Natay timuha nga musimba nga naha kaniya. Kung gusto nato nga mutubo ang atong pagtuo o pagsalig nato nga naha kaniya, gikinahanglan lapo tay buhaton. Amen. So ang pagtubo sa itong pagtuo nga nato nga naha kaniya, wala po tayo gibuhat. Hindi na lang talit. Di pa yun mag-ampo. Di pa yun mag-ukaw po Biblia. Kung yung may tabo ni Ana nga mag-grota. Amen. If you want to grow, sa kanta gani nga ingon nga read your Bible, pray every day, and you grow. Amen. Amen. Basaha ang pulong sa Ginoo. Pag-ampo kanunay o i-aplikar ang pulong sa Ginoo. Kung gusto mo nga gamiton pa ka sa Ginoo, sa daghan kayo mabulhaton, di kinahanglan mo-grow sa ka. Kaya daghang mga tao karon gusto lang kayo mo apil na anak nga bulhaton, kinaingkanyo lang sila, kikanahan sila ni anak nga ministry. Dahil mga inana nga tao,
Kay nindot kayo ang ministry mo, apil ko na. Pero kumusta? Itawag ba ka sa Ginoo ni anak nga mga ministry? Ha? Pag inaana ang tao, nainganyo lang kay tungod kay nindot kayo ang ministry, makapalipay sa iya. Ya bisag wala sa gitawag, hindi siya malahutay na. Amen. Pero ang tao gani nagitawag siya ni ana nga bulhaton sa Ginoo o dili sa tao, malahutay jud siya. Amen. The same gahapon na sa pag-alagad nato sa Ginoo. Amen. Kung ang Dios jud ang ato ang giadto di ana nga iglesia, kinabati nato ang yang gugma o dili ang tao, wala hutay jud ka. Amen. Amen. Ha? Amen. Ha? Wala nga si Jesus Christ nagtudlo nga ni kanato gikinahanglan dili ta mabalaka. Kay once nga mabalaka ganita, wala gina mawala pud ang atong pagtuo nato kaniya. Once nga nana ta sa mga kabalaka, wala ta nakatutok ang Jesus Christ. Pero kung makatutok ta kang Jesus Christ pero naay mga kabalaka, ipahari jud nato si Jesus Christ sa atong makasing-kasing sa atong mga pangunahuna. Muna nga nagalagad gihapon ka, mi-attend jud ka sa mga panimbahon, etc. sa mga bulahakon. Mulambog jud ka sa pag-alagad, pagsimbang na kaniya. Amen. Pero kung kutob lang sa pagsalig, ginagmay lang ang pagtuo nga na kaniya. Huwag lamig na pagsimba, usahay. Napugos lang ta. Ika kung mga simba, karoon ika ako yung kaya kong lawas. Kami punta kayo tulong. Ilami tayo bangon. So, ang pag-grow niya, anak mo. Amen. Kung inaana nga ito ang kuhan. Dapat gani, Sabado pa lang dahil, excited na ka, makitagbo din na sa pinakalabaw sa tanan. Amen. Ha? Excited na ka. Dili kay gikapoy na noong ka sa panahon sa panibahon. Nga makaingon ka nga murag way lami hinuon ang Domingo. Amen. Yung sa ubang mga adlaw gising-gising ka. Yang Domingo na noon isin nga makikatubang ka diha sa Dios, nga labing gamhanan, amoy tagiya sa tanan, nga mo'y nag-andam og dapit para ni atong mga tawo nga nangalagad ka na kaniya, yung wala tanang andoy na anak, wati kalipay. Amen. At malipay ta ni ana kasi Jesus Christ namatay para lang sa tuang mga kayuhan. Ha? Makiselebrate ta, makitagbo ta, mapasalamaton kita kanha kaniya. Kuni ang gusto nga makita sa Dios kini kanako. Amen. How many times na ta sige wali diri baro pila ka minuto unya wag hapon tay pag-grow bisag 1% lang, 2%, 3%, wag hapon. Amen. Ang pulo nagahinumdum nga ni kanato nagabadlong dili niya ako ang mensahe. Mismo ang Dios nagapasidaan nga kanato dili lang pud ni kay kaninyo kundi para pud kanako para sa unahan po. Magbantay ko. Amen? Ha? Para mahimo kong panag-ingnan. Dili lang kay putol sa pagwali. Amen? Para kitang tanan. Magkikita ay dito sa langit unya, mga kaigsunan. Amen? Sa pagkatag langit. Amen? Kita mga lagad yun ta sa tinuray nga na sa Ginoo. Ha? Kini, ang mensahe nga gusto kaayo nga gipaabot sa Ginoo nga ni kanato. Ay ganahanglan magpadasigon kita sa pag-alagad ganha kaniya. Mas ihatag Ginoo nato ang kalipay nato ganha kaniya. Psalm 37 verse 4, delight yourself into the Lord and He will give you the desires of your heart. Amen. Ha? Ibutang ang imong kalipay dinha sa Ginoo. Ha? Muna maglipay ka sa panahon sa prayer meeting, panahon sa panimbahon. Ayaw kalipay din na sa mga butang. Namingon ka, malipay ko di iniha kay nakaantol ko di ini. Mga ko dira kay lindot ka ayaw opportunity. Sa panahon sa panibahon, luya ka, o napugos lang ba? So, wak ni mo na butang ang imong kalipay din na sa Ginoo. Amen? Bisa pag makaangkol ka mga butang din na akaron, pero kay wala ni mo gibutang imong kalipay din na sa Ginoo, di gapon ka magbalipayo ni ana. Amen.
Lipay ka dinaan tumura, pero maghatag na nimo problema. Amen. Pero kung ibutang nimo ang imong kalipay dinaan sa Ginoo, bisan mga walay mga butang ing abot ka na kanimo, matingala ka, malipayan ka po ka. Amen. Jesus Christ is our joy. Is our true joy. Amen? Siya lamang atong kalipay. Mga panindo kitang tanan. Sabda mag-aawit kita sa kaawit. Dili kalibutan, mabutang lumalabay lamang. Magaduko kita, magapiyong kita sa itong mga mata. Sabda kita mag-aawit, mag-istorya kita nga na sa Ginoo. Yes, Lord. Iining kalibutan, mga butang lumalabay lamang. Bisan maangkong ko ang kanan, ikaw ang lamang. Amanira sa imong ngalan, maoy akong ikinahanglan. Wala gayo'y makarabaw kung ikaw ang kauban. Presensya mo kalipay ko. Ang presensya mo ang kalipay ko. Gitinguha ka sa tanang panahon, Ginoo. Mabati ang katagbawa sa akong kinabuhi. Wala gayon kalibutan. Gusto na ako nga ako lang maawit para makapokus kung makistorya din na sa Ginoo. Mag-istorya mo din na sa Ginoo sabtang ako mag-aawit. Pangayag ka mo pasaylo kita. Sabtang ako mag-aawit. Diiling kalibutan, mga butang lumalabay lamang. Isang mangkunko ang kanan, kini ikaw ang laman. Apan diya sa imong ngalan. Pag-istorya din na sa Ginoo, yung di kinahanglan. Kay wala gayo'y makalabaw kung ikaw ang kauban. Sensya mo ang kalipay ko. Diyos Lord, gitinguha ka na mo. Gitinguha ka sa tanang panahon, kay kani mo lang ako mabati. Ang katapawang sa akong kinabuhi. Wala gayoy kani mo makatandi. Ang presensya mo ang kalipay ko. Titinguha ka sa tanang panahon, Ginoo. Kay kadi mo lang ako mabati. Ang katapawang sa akong kinabuhi. Wala gayo'y kani mo makatandi. Wala gayo'y kani makatandi. Wala gayon kani mo makatandi. Yes Lord, wala gyud makatandi nga kanimo Lord. O sa Ginoo kay wala may makatandi nga kanimo Lord. Ikaw jud ang among tinguhaon Ginoo. Labaw sa tanang mga butang dining kalibutan. Lord, ang mga butang dining mga kalibutan o Diyos lumalabay lamang. Tayan lamang Ginoo, ukot-kutong sa mga anay o kawaton sa matuwatan.
apan sa dihang kami muhataw mugahin og panahon nga na kanimo mamuhat sa imong mga bulhaton nga imong gisugo nimo nga nikalamo. Lord, nagatigom kami ni ana og mabahanti dito sa langit. Ni walay ana mga kudkot ni walay taya. Ginoo nga makaguba niini o Dios o kawatan man nga makawag niini because our labor in the Lord is not in vain. Salamat Lord kapadayon gumagamit sa mata mo sa Ginoo aron mabungat pagyunamo ang imong mensaheng ngadto sa mga kadaghanan nga nakinahanglan niini. Kung sa Ginoo gusto namo o Dios nga mulambok kami sa pag-alagad pagsimbang anak kanimo. Ang Ginoo kami imuhang gamito sa espesyal nga mga bulhaton Ginoo. Kay dili kami nimo magamit o Dios o dili kami nimo kapyalan sa mga butang. Ginoo kung dili pa kami andam o Dios kaya na mga bulhaton o God. Kasi Ginoo kami kinahanglan andam daan o Dios o magpatubo dinaa sa pag-ilaw pagsalig kanang kanimo ang pagtuo Dios ang padakon Ginoo aron Ginoo mahimo kaming angayan nga imong pagagamiton o Dios o makapalipay o makapimuot kami nga nakanimo Lord sa mga tabangan Ginoo. Salamat Lord. Ikaw nagatatundog nga ni kanamo o God nagapadlong nga ni kanamo ang imong pulong o Dios usa kini katambal o Dios bisag sakit kay Lord apan makahatag kini kaayuhan yak sa mga espiritual nga bahay o Dios. Salamat kay Lord sa imong pagpadlong nga ni kanamo ug sa pagpahimangno nga ni kanamo. Aron kami dili kami mapabili kun usa kami karon o Dios nga ang o Dios. Gusto namo ugad mutikang na po kami ug lain o Dios. Nga level Ginoo. Utubo kami o Dios. Ganha kayo. Salamat Lord sa imong pagpahinumdum nga ni kanamo. Through your word. Salamat kaayo. Ginoong si Kristo nga ikaw nagasulti nining tanan para kalamutan. Dahil ganung pangalan sa ulay katapusan Ginoo. Ikaw ang mo ang tinguhaon hangtod sa kamaturan. In the mighty name of Jesus Christ, everybody will say Amen and Amen. Palakpakan natin ang Diyos. Praise God. Kaya may buntag sa makausa mga kaigsuunan ang akong bahin is ang pagkuha sa ato ang love offering o tithes nga alang sa atong Dios na atong gihaguan sa matag adlaw o ato ang mga na kwarta sa matag adlaw no nga kita magahatag og bahin nga sa atong buhi nga Dios alang sa ikalambo sa iyahang iglesia ug ikatabang sa ato ang mga pagginahanglan ining simbahan ug ato ang awiton ang buhatag. Buhatag sa kalban, diha sa Ginoo. Buhatag sa kalban, diha sa Ginoo. Yes, Lord. Salamat kayo ining offering o Diyos nga gihatag sa imong mga kanakan o Diyos. Lord, ikaw magabuko panalangin, blessing nato kanila Ginoong Diyos. Ikaw hatag og kuan Ginoong Diyos. Other na po niya kusog o kaligo nato kanila Ginoong Diyos sa pagpanarapaw sa matag adlaw. Lord, igo na sila Ginoong Diyos nga labi na gayon na nagapamasahiro o other nga trabaho Ginoong Diyos. Lord, ikaw maghahatag og maayong lawas sila sa matag adlaw. Ikaw maghahatag og kalig-on sila gayon Ginoong Diyos nga ikaw maghatag og
kaalam mo kusog pagid nga to ken Ginoon Dios sa ilahang mga gimbuhaton sa matag adlaw Ginoon Dios pagkatan ng Lord ang ginabalik ang mga pasidungog ug pasalamat nga sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa atong mga announcement nato karong Wednesday ang mag-message na si Brother William, Kuya William, mag-exhort karong prayer meeting 7 p.m. ta mag-start sa gagabion. Kunya next dito po sa Iladansoy, no? Wednesday na ako dito. Wednesday po dito ang prayer meeting. Sila baby may mahal to dito. Kasi kami po. Pero sige lang kay gusto na akong ligiunta pareho ang prayer meeting adlaw. Pero karong Merkulis nagkuhan kay birthday mo ko daw siyang partner. Yung anak yung Dansoy, no? So magkuhan lang po bigyan na may dito. So, nangyo man. Pero gusto na po mga pahala lang ta, mga 2 days nilang permitting dito ako sa bak. Para di pa ba kayo tayo na nakadaghan dyan niya, kuhaan nyo kung mamingaw na ang griya. So, para nga maten ta, kaya para dyan nga kumanaghan ta, muna nga pwede na nato ikuan sa uban ng kuhan. Ay mo tanggal ito sa Ginoo. Makalapad nato ang bulaton sa Ginoo. Na, no? So, 1 hour naman tayo na. Gahi lang tagpa naman sa Ginoo. So, wala to ang mga pahinumdum. Ato akong kuhaan, tagak-tagak. Tuloy natin itagak, no? So, wala. Ato mga pahinumdum. Wala naman tingilain. Mo-announce lang po sa mga bagong mga katikaran, no? Mga next Monday. Okay? So, sa closing prayer. Okay, so sa Monday, birthday celebrant, mato din sa tubangan, ang kuhan sa nato si Ate Judith, nakalimot ko, no? Okay? I-extend natin ito ang mga kamot, anak ang Ate Judith, pray ta, declare mga blessing. Hallelujah. Thank you, Lord, for this time na kami nagbalampuson sa among bulaton. Salamat kay ikaw, O Diyos, anaagid, nag-uban ka rin nga isa pang niya. How many years, Ginoo, wala na nakalimapan ka rin, Ginoo. Nakaplaga ng beautiful rin sa ito. Pagkadasi sa pag-alaga ng Diyos, anagid Ginoo, anak ka niya. Lord, padahin kami nag-aampong anak ka niya, padahin nga ikaw, O Diyos, magpupot ka rin anak ka niya. Iguna sa O Diyos, sa pamasalaghan ka ay mga problema, nakakaroon na iyang sa gubang, o sa mga unahan pa yung O Diyos na mga problema. Aside kami O Diyos, na kung naging mga problema O Diyos, matagusan na mag-aabot ka rin ka na mo, mag-expect yung ginaan. Apan, ano na may expectation sa Ginoo, sa limang, at may mga pagsulay problema, mag-aabot ka rin ka na mo. Anak ka nga Diyos, kada po, ikubag rin ka na mo. Lord, salamat Lord, na sa Ate Judith, nag-aabot sa lain na katuigan niya sa kinabuhi kagahapon Ginoo. Salamat ikaw jud na nagaamping kanunay nga na kaniya, nagaamo maubag sa pamilya. Dahil ka maglingkod o Diyos nga na kaniya, isa pa baniyak sa pamilya o Diyos. Tugod kay wala pa man jud kay sa laluto din sa pag-alagad gina kanimo apan mapangapo na mga attitude ko na dito sa maluyara. Padayon Ginoo ang iyang pag-alagad gina kanimo ug pag-ampo niya nga. Salamat Lord kay sa kana mo Lord kadaiya mo din mi og kaluwasan ikaw lang ang luwasan ni kana wala nga mo trabaho ni kalibutan na is to preach, to share your word o God sa kami sa kalibutan kaya mabot ang panahon kami imuhad yung adal o din na sa dapit kay mukhang giandam na ni kanamo o God so sama na usab kami sa mga anghel na wala ni pagminyuay dito galit na namo mabati o mga na igsuon na ko sa balahiha kundi igsuon na kita na dito ang Ginoo. Wala na ang mapagbati dili sa kalibutan o Dios. Wala dili nami mabalaka dito o Dios kung mo igsuon o maparente wala man nalangit katungod o Dios makabalaka ni kalibutan na wala na o Dios dito sa langit. Usa samtala pa mi sa kalibutan Ginoo, napay mapagbati nga mabalaka, maluoy, concern dia kanila. Magampo jud nga ang kanila Ginoo. Maraming o Dios, salamat kay ikaw o Dios.
Magagupot ka rin nga ang Ate Judith. Kalay ko rin yung pangalan sa ulit at tapusan. Actually, ang mga pag-ampog, you know, in the mighty name of Jesus Christ. Okay? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay? Okay, dito na tingnan kita closing prayer. Okay. Say closing prayer. May dugta, padayon. Mag-aawit ka. Anang awit nga na gayon. It is good to give thanks. It is good to give thanks to the Lord. To sing praises to your name, O Most High. To declare your steadfast love in the morning, and thy faithfulness by night. To the music of the flute and the harp, to the melody of the light. For thou, O Lord, dost make me glad by thy words. By thy works of thine hands I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy works! How great are thy works! How great are thy works, O Lord. Inood gayad ka na amahan. Nga din kay bulungan ang imong mga buhat Ginoo sa among matag usang nga kinabuhi. Dako ka nga Dios nga among gialagaran. Kahibulungan ug milagroso ka nga Dios. Gamhanan ikaw nga Dios. Busa kami mga lagad gayud diha kanimo Ginoo. Amahan akong mga pag-ampo Ginoo. Nga din ang imong pulong nga amo karon nga nabati Ginoo, magapabilin sa among matagusa nga kinabuyogan. Magapabilin ug magatubo gayud kini Ginoo aron kami magapadayon sa among pagpangalaga diha kanimo ug magamit namo sa inadaw adlaw namo nga nagahulat kami diha sa imong pagbalik hugad. Tabangi kami Ginoo. Tabangi ang mata ko sa kanamo Ginoo, ang kalikon ug ang kadasig Ginoo sa among pagpangalagad ug pagsimba amo gay maangkon sa kanunay tungod sa imong mga pulong Ginoo. Nga diin kini aman kanunay kami gipahinumduman nimo Dios nga diin kami magapabilin sa among pagpangalaga diha kanimo Ginoo. Salamat aman bisan pa sa ikaduha nga service. Ikaw gid o Dios magapanalangin sa matagusa nga diin magaadto ditong dapita Ginoo. Nga diin aman ikaw nga Dios mo'y magaguide sa matagusa Ginoo. Daghang salamat sa imong pagkamaayo Ginoo sa among kinabuhi. O kini among ginapasalamatan ang ngalan ni Jesus. Amen and amen. Yes, I love you with the love of the Lord, and I can see in you the glory Almighty. Yes, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. Yeah, let it go.
ko